Kabudas yung kaagi karon, maukining sa kalalaki nga taga Valencia, Dumaguete City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Mark. Suman, ipagawas sila Nag-away na sad sila si Mama magpapa. Ako gisulting ingon ana. Away gisulti na. Sige naman sila away, kuya. Maugit kuya. Kapoy na kay sila paminawan. Ay mo kabala ka. Inom ya. Makalikawas ra gyud unya ta nila. Kibisag ako. Kapoy na sa kong paminaw nila. Basta man ko dong. Mabitaw nga, nag-working student lang ko. Kay, hindi ko maagwanta ang batasan ni Papa. Manay da nga mag-away sila pirmi ni Mama. Gusto na kay kong muling kawas silang duha ni Papag Mama kuya. Nya, may plano ni mo dong. Unsa kuya? Manglayas tang tulo? Diyos, inayan ang tingog di mo. Kay basi madunggan ta. Asa man ta? Bisag asa day. Basta makatrabaho lang ko. Mag-working student ko aron natay kapalit og pagkaon. Basta kay pangandam mo ha. Karon, trabaho na ko Lunes hangtod Bernes human sa akong klase. O holiday ko inig Sabado ug Domingo. Kamu na sa may bahala din sa boarding house ha. Magbilin na ko pagkaon ninyo. O kuya. Si kuya rasad may bahala na ako kuya. Salamat inyo. Tinabangay na kita. Kaya lagyan na to. Pero padayon kaya por mis pag-eskwela kuya. Oo. Dayon mo oy. Gusto na ko nga makahuman gid mo. Ay, paita ba yun yung kilabuhi ay? Makawa na mas paglaom. Feeling na ko, one night chance nga magkalingkawas ko sa kaguol o sa kalisod nga akong nahiaguman. Mura bag, wanag ko nakita nga kahayag. Puro kingit-ngit. Kanusa pa man kagong makafilo, balik ko kalipay. Okay, class. So, naatay handwriting contest. Kinsa man mao'y gustong mo apil. Ako ma'am, mapil ko. Okay, Mark. Sige, apil ka ha. Okay, sa kay gustong mo apil. Why naglingkod diri? Kagwa pa niya. Excuse me. Ha? Wa? Okay, thank you. So, mag-start na nga itong handwriting contest. Good luck, students! Wala. Patay. Miss? Ano siya problema? Dili mo agi ang ballpen nga akong gidagod. Kani may gamito. Uy, thank you ha. Excuse me. Yes, miss? Di ara din mong ballpen, oh. Ha? Di ba imo ni ballpen? Magkatawaman ko ni mo, uy. Di magkapit patingog. Kuan, Merry Chris. Merry Chris di ay ko. Ikaw? Mark? Thank you, Mark. Nga mo ko. Ma-speechless mo ko kung naa siya sa kong atubangan. Ay, murag makalanay man ang iyang smile. Na love at first sight ka ako niya. Di mo ko makatulog. Di ginuwas akong una-una si Mary Chris. Ay, pero di mayo nga pagpadako yun eh. Mag-focus ko sa kung giatubang nga kalisod nun. Unya na ng love life. Di ko mapula nagtutok sa nang ni Mary Chris. Ilabi na nga magkakita mi diri sa eskwelahan. Ay.
Alright. Basta nga pa gusto mo open up diha sa iyang kaagit may pagkabata. Come on. Raise your hands. Ako, sir! Okay. Very Chris. Go Si ahead. Mary Chris. Mo-share lang di ay ko. Nagdako ko nga ang akong amahan, grabe ka isog. Hinungdan nga, permisa na mag-away sa akong mama. Og usa pa dahil ko ka working student. Parihimig ka, Agi. Muling gaanti yung akong pamati niya. Kay pareha dimig ka, Agi. O, di ko makalimod na in love na gid ko niya. Di na gina ko mapuga ng akong gibati. Naisay sa ubang babae. Di siya kiyat. Mo'y akong ganahan na formal siya. At saka ano, manguyab ko niya. Sa to? Munguyab ka ni Mary Chris? Kasmit pangin mo. Bangi ko, be. Bro, pwedeng dami mo. Saan mo na ko? Pangutan akon, okay na ba nga makiikstorya ko niya? Di na interesado makikistorya og laki si Mary Chris eh. Uh-huh. Ug kung nagplano kang manguyab niya, hindi pa dayon eh. Ibasin, ikaw rin mo sakitan. Ano man? Kaya naman gusto Mary Chris, kaya na ginagibastig nga laki. Kaya di rin siya interesado mag-uyab-uyab ha. Kaya nag-focus mo na siya sa pag-eskwela man. Mau ba? Sige, salamat ba ya? Alis ako. Sige. Good morning. Di sa mo tagid hinuon ang akong love ni Mary Chris. Lahi ragid siya sa ubang mga babae. Kasabot sa kipati na. Mura kong nag-uol nga nibilib ni Mary Chris. Pero bahala na. Ako ginipadayo ng akong pagpanguyab niya. Basta ako makitaan si Mary Chris. Ako siyang doolon. Mag-istorya yun din ko niya. O, na ko niyong lakaw ha. Na si Mary Chris eh. Bye, girls. Ako siyang doolon. Mary Chris, Oh, Mark. Ikaw mo gaday na. pwede makig-istorya ni mo? Bahin saan sa man? Bahin sa kong na-feel para ni mo. Oh. Sa tinuo lang, sa diyang nakaila ko ni mo. Nag-anam na ko ka. Mark, adiyot lang. Murag, nahibaw na kong asa ni Padung da. Wa pa ko'y panahon para ng butanga. O nagdali sad ko, napa ko'y lakaw. Pero... Excuse me. Ay, dili ko mo surrender ni mo, Mary Chris. Mura mo na naglikay si Mary Chris na ko. Di na ko hapit makakita niya. Ay, sakasad. Angay sa gid nga mag-focus mi sa mga pagswila. Ug mas unahon ako ng akong mga responsibilidad. Kay na ako'y duha ka manghod nga nagsalig na ko. Bawat sanggol na isip magkamalay. Wala lang gid nako ipadayon ang akong pagpanguyab ni Mary Chris. Ug nagampo ko nga unta, makita nako ang kahayag. Di ko gustong mamatay ko nga napagyapo sa kangit-ngit. Sa mga naminaw karon, swerte kayo mo nga na may mga ginikanan nga musuporta ninyo. Ug kung naminaw man mo ron, ma, pa, amo kabalakan namong imong mga anak. Ug ni Kuya James, imingaw na kay ko nimo, kuya. Unta, magkita na ta. Dili na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagdagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan, kaagi ni Mark, nga taga Valencia, Dumaguete City. Uban sa awit nga yung kipangayo, awit nga nagulahan,